Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. PS, love you. Sikin sa mga pilin ini din eh. Good morning, ma'am. Ikaw? Ha? Ikaw ang nagbutang ini mga buwak? Dinhi tungod sa akong pultahan? Ha? Ikaw no? Ako? Ikaw gani. Ako lagi, ma'am. So, ikaw gid ay ang magbutang og labas nga buwak dinhi sa tungod sa akong pultahan? Tay pa siya. Wa man ko magputang buwak diha, ma'am. Ingon ka nga ikaw. Ingon ko? Miingon ka nga. O, ako lagi, ma'am. O lagi, ma'am. O lagi, ako ni. Ako ning niya sa imong atubangan karon. Pero, dili ako ang nagbutang og buwak diha tungod sa imong pultahan. Oh my goodness. Dili ko mahatag buwak, oy. Suda na nga akong ihatag, aron mabusog ka ni ama mo. Oh. Gipahatod ni nanay. Dili ikaw? Kinsa man di ay? Pita, may secret admirer di ay si ma'am. Ug nindot ra ba kayo ang mga buwak na ibilin tungod sa pultahan? Klaro kay nga mahalon. Kinsa man ka ha? May silingan kami nga nakagusto sa tago niya? Ayay ka. Dili ka si Potensyano? Labad sa kong oo eh. Si Clover ka lang naasagawa sa amo. Ay, maday si Papa P! Wa din he. Ha? Ay, gani! Ay, milakaw gani. Nagunsa mo siya babayaran na din sa amo. Dugay pa itong mauli, oy. Huwag ikaw. Tila ko na akong padayon. Laglaag ka man niya. Pabuto na akong mubiya si Clover. Magpahipi lang ako din sa punuan sa Mansanitas. Ay, dili ang mo pa uli! Mag-unsam di ka din he. Maguwat ko ni Piolo! Hoy, kung unsa man ang imong toyo sa akong apo, no, isulti na lang na, be. Ako na lang unya mo sulti niya kay dugay palagi itong mo pauli. May trabaho pa. Oh, okay. Oh, okay man ka ha. Okay. Sige na, lakaw na. Okay. Willing to wait. Patay. Unsayngan, mura magdag-order og pagkaon, willing to wait. Labaw ba sa pagkaon? Huwat lang ko tinhinay. Ay, in town, Clover. Ayaw pagsigig nanay na ako, be, kay usara gyud ang mahinumduman akong apo, si Piolora. Kung magkadayo na unya mi ni Piolo, maapo naman sa punya ko nimo. Og hapit naman na. Iniguman na mog eskwela. Mao nga magnanay na lang ko daan lagi nimo. Ay, paamin na day ko nay. Ay. Wa pa man day ko makaamin nimo Ay, pag-abot pagpuyo, na ay, ako. pagpuyo. Pauli na sinyo. Nagpaabot na tong manghod nimo. Biya-biya naman taw na nimo sige, oy. Ay, wa, uy! Wala ko biyai. Akong gidadin hiron, aron nga dili na ko mabiyaan. Oy, siya. Ang... Tay sa asa naman yung bataa, uy! Nagsunod naman to na ko kaganina. Miko! Oops. Pilingi siya din isa ko na himutangan. Sus, hapit ko makitida. May dalagani kadali ko nga nakaatras. Hey, sa mukha kining Clover, eh. Mubalik ako sa kong agi, no? Asa masag ko? Sa ilang Ma'am Dinis? Hain ka, oy! Balik ka dire! Ay, paghilom, oy. May pauli na tingali to. Kataliis ba nabog tingog, oy. Ko! Dili gani ka mo tingog ron, na dili ta ka pakanong bataan ka. Nagtaon naman ko. Oh, di ko sa mga sa babaw. Shh! Bata!
nagkaon kag mansanitas? Hain man ka, oy! Huy, ayog saba nga nakita ko nimo ha. Miko! Adre ba boss magsinitas? Ay, nagusta ba ka diha? Ayog pagsaba. Kauban ni mo diha? Ayog saba. Ako na gusto. Kalingon sa Kuya Piolo, di ko magsaba. Nasi Piolo diha? Ay, tana, nikitiw lang ang agi, ay. Pastilan yung pataya niya sa kong apo, oy. Maluoy na lang ta nga maglagot. Giing na nga pagsaba. Wabit ako magsaba, Kuya. Ingon ko, dili ka pasaba. Uy, hala, yan na. Ay, kuy. Ay, puyo. Sibat ka. Magkakusman ka. Na-miss mo ta ka, be. Sabi niya, Miss, nakita pa tagahapon? Gahapon man to. Mingawon man ko mo mataguras nga dili ta ka makita. Kaya lagi kami ngaon ako, nga di ka magkita, te. Kay biyaan mo ko nimo, hindi kagabi. Ay, sos! Di mo, ay, nag-uban matag sa kabay. Naunsa kabaya. Ay, sigsagbat niya go istorya, God, kaysa mga dagko ra ni, gamay pa ka. Dako naman ko, good. Dako si mong mata. Magani ka katubo. Kanaog na diha! Nakakatkat sa kadiha, no? Nga kataas anang punuan na. Kanaog na! Dili ko. Magkasa ba ka diha? Ano nakapuyo diha? Uy, kanaog ha, kanaog! Dili lagi ko. Labayon ti ko chinilason. Kanaog ba, mahog ka diha? Di gani ko naog gani. Kay dili ko kabaw naog. Usa! Kay ba ka musak ka? Uy, hindi ka kay ba mo naog? Patuga-tuga ka na. Sige, padausos! Ay, sakit. Hala, ambak! Ambak na lang! Sige, sawa ako up. Ha? Wala na, mambak! Kaya pala kagambak, uy. Ingon man natin May gani, ambak. nasaho ta ka. Ingon man natin ambak. Ganam niya! Ingon ambak ka karon. Tinudon sa dini mo bata ka? Ha? Ha? Tinudon sa dini. Ikaw ba, wajud kay buot. Wajud kay buot. O Tubig. saan naman lang kung wa pa ka masaho dahil ni Piolo, ha? Napiang ka na utaron. Ha? Ha? Sige nang agtang ni mo ay. Gakiat ka lang da. Kuy, ang kaya. Gabi, husto na. Husto na. Ay, ay, si kusnit ng bata. Makalagot mo Sige ni bata. naman, ni Kuya, wala magkusnit. ta. Lupad mong espiritu na kong kadiyot ay nga mikalit siya ambak. Usab niya, ha? Usab niya, ha? Kaya pakunta dyan ko. Papakunta dyan ko. Ha? Ha? Uy, Ha? Gabi. Inahapak ka. Kaya hapakunta dyan ka. Ha? Ay, Gabi, husto na. Husto na. Husto na. Mahiblan na itong pinakalit ni mo na. Animik man unta ko. Gutoman ko, be. Kaon lang ko magsinitas. Gigutom ka? Hoy! Hoy! Ang pitang itabi, ha? Abi palang gipagutman ta kang animala ka. Ha? May bahaw pa sa inyo, Piolo? May bahaw pa? Ha? Thank you sa food, ha? Nakakaon og tarong ang ako manghod. Tanood na, kuya. Kay, sige naman ko pagkano ni ate og pinalit nga puso niya isaw sa fried chicken. Reklamo pa ka ano nga kalamian ng fried chicken o isaw? Balik-balik man. May na lang may gibalik ka. Sabi gwa, be. Oo, Huy, ikaw, ha? naman. Adto dito sa sala. Kau. Kay, Hipos sa ako ning kinaan na to dinhi kay makasab-an unya ta ni nanay. Kung maabdan ni dinhi wa pa mahipos. Behave dito, ha? Lako na. Ako na lang, anak. la. Ay, ayaw, uy. Ako na lang. Man good ni, uy. Mao ba ni buhaton na niya nako kung maminyo na ta? Practice ko ba? Kapuya din oy. Wa ko ilingaw. Ay, ay libro ay babol minsan lang kuya ay. Ang tanawon, be. Be? Ay, English man eh. Kapoy basoy. La! Timing. Na-picture sa airplane para sa among project ay. Nagsion ako ng page, be. Unya akong guntingon ng picture, be. Aron, nanako ipapilit sa bond paper para sa among project. Yes! Miko? Hi, ate! Ang saan niyo magibuhat? Ay, kuha ko picture para project eh.
Di man. Sa libro. Oh, libro? Unsa nga libro? Kini ay, dinhi sa inyong lamisa. Ang libro ka nang gipahuman ni Ma'am Denise? Imo gigisian? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!